Mga igsoon, mayong hapon. Tinuod ba nga si Birhen Maria walay sala? Kay mo na ang atong doktrina mga igsoon, ang Immaculate Conception. Tinuod ba ang tubag nga si Birhen Maria tinuod gyud nga way sala? Apan nga atong mga igsoon nga mga dili ingon nato nga mga dili Katoliko, moingon nga si Birhen Maria dunay gyud siya sala. Ngano man? Kay naa kuno sa mabasa sa Roma 5:12 nga ang tanang tao nakasala nya si Birhen Maria kay tao man therefore dunay sala. Napo sila katarungan mga igsoon. Apan mayong timanan nga in every general rules there is an exemption. Sama pananglit sa traffic light, no? Kung kini siya pula, stop gyud. Di gyud ka pwede magi diha kay stop. Pero ngano man nga ang ambulansya pwede man moagi ang mga emergency. So, exempted na siya sa rules, mga igsoon. So, unsa man gyud konsepto nga moingon ta nga si Birhen Maria walay sala. Mao ni, mayong timanan nga ang Dios tungod sa iyang gugma sa mga tawo sa kalibutan, gusto gyud niya ang tawo iyang luwason. Kay ngano man, kay gumikan sa sala, ang Dios nagpahalayo sa tawo. Ang relasyon sa Dios ug sa tawo, ang talikala na bugto tungod sa sala na mabasa sa Isaiah 59:2. So ang Dios nalayo na sa tawo tungod sa sala, pero kay gusto man niya nga luwason ang tawo, nagpakatawo siya ni agi siya sa sabakan ni Birhen Maria. Tiknot nga ang Dios magpalayo sa tawo tungod sa sala, pero nisulod siya sa sabakan ni Birhen Maria. Nga si Birhen Maria tao baya, dayag na lang nga si Birhen Maria walay sala kay nisulod ang Dios sa iyang sabakan. Ni ana pa lang nga rason mga igsoon si Birhen Maria wala na gyud siya sala. Kay ang purpose sa Dios diha siya moagi aron sa pagluwas sa katawhan. So na exempted siya sa general rules nga ang tanang tawo nakasala. Nya kung imo pong basahon mga igsoon sa Genesis 3:15, human ang bitin mitintal sa babae nga mo si Eva, ang Dios niingon sa iha nagigistorya. Matud pa niya, tungod kay ikaw ng limbong, ako magabutang kanimo og panag-away, taliwala sa babae og kanimo. Siya magadugmok sa imong ulo ug ikaw magapahit sa iyang tiil. Ikaw og ang imong kaliwat og ang kaliwat sa babae adunay panagbingkil. So dunay makita nimo mga igsoon nga adunay panagbingkil sa sinfulness og sinlessness. Kay kung makig-away gani, but pasabot wala gid siya sala. Lisod masag kayo og naa siya sala unya makig-away siya sa parehas na sila. So dunay panag-away sa sinfulness og sinlessness. Kana mo na si Birhen Maria. Ngano man, kinsa man ang kaliwat sa babae? Si Kristo. Na mabasa ninyo na mga igsoon nga si Kristo mo butang sa iyang kaway ilalom siyang tiil. Nya mo man giingon sa Biblia nga mudugmok. No agbasa mo guna to na mga igsoon sa 1 Corinto 15:25 og sa Roma 16:20. Kay butang ilalom sa tulog magadugmok niini. Unya kinsa man ang kaliwat sa babae nga mudugmok? Si Kristo. Unya wala po ilaing kaliwat nga gibasi. Si Kristo ra ngano man. Mayong timan-an nga sa tradisyon sa mga Hudiyo, ang kaliwat ibasi gyud dito sa lalaki pirmi kibali sa bana. Sa bana pirmi. Kung imong basahon dia gikan sa amahan, kaliwat sa amahan, sa great grandfather, walay sa babae gibasi. Pero si Kristo nahimo siyang kaliwat sa babae tungod kay si Birhen Maria wala man pud siya wala man siya bana nga mo'y hinungdan sa pagpakatao ni Kristo. Munang gitawag siya kaliwat sa babae. So si Kristo na walay laing kaliwat sa babae si Kristo. Kay ang kaliwat sa kasagara ang kaliwat ibasi man sa lalaki. So si Kristo na. So klaro og tin-aw nga si Birhen Maria walay sala. Kay nagoy panag-away sa sinfulness ug sinlessness. So kinsa man na si Birhen Maria, nya iyang kaliwat si Kristo, klaro og wala gyud siya sala. Kana nga rason mga igsoon, klaro og tin-aw na nga si Birhen Maria walay sala.